Hi guys, ay mga kaupa, madyong hapon itong tanan. Bernes na daron guys, May 9 na daron. Diya, pinangalan ka adlaw, May 9. Diya, 10, 11, 12, puno na laman ay kaadlaw guys. Eleksyon na. Nagpanta nga atong ibutang sa atong kasing-kasing o atong huna-huna nga ato ta mabuta sa maluwas ang taag atong kalisdanan sa atong Pilipinas karon. Abaw tabang pa ba nagluwas nga nalumos naman daytas utang. Hanak hanagi panggasto ng mga kwartas mga tao. Gatong anak wa pagali mo eskwela na anay utang sa Pilipinas. Bitaw guys, kumusta naman mong tanan? Precious nagra-gara dia. Mugara dyan isa ba sa makagawas? Hi, ikaw nak dali. Hi. Matahong mga mata to. Jesus. Jesus, matahong mga mata. Di ka na mininggawas kay ni adto mi sa palengke kay palit ni og. Suwa lami man ikaw no buwad. Diya, bukban ng pud mi gas. Luto na. Otong nanglakaw ni kay na magpimasak dyan hinoon di okay ra kay na masak dyan. Ang gawas may arang ilipajan tapos bata na hantod karon sige pag niaw arang lipajan nakagawas dyan. Pagbutang panani dyan ning kalit ug dagan. Maggukod na lagi midani og haning ibutang sa gawas bitaw maggukod na jud mi kay mudagan man lang magkalit. Mo man siya nakabuhis kulungan. Pwede po vlog. Wala po may vlog. Pila ka adlaw kay wala gyud mi ka content kay dala mi sa permedyo gabi inita gyud mo panahon dali. Kamay na lang sa antuson madula tag uwan na kanang uwan na naka pila ka adlaw uwan nga na dya mo init na pud basta. Uwan di para karon nga halos pila ka buwan mo yon uwan. Okay. Andiyan mga uban guys, aran to nila huwat na bilar na sila. Gipanghaktan ako ng ilang iro kay aron na kuno yung mga mang. At tura dyan nas buhol uso ng kamang-kamang. Pero dari wa na uso ng agay. Wa na uso ng kamang-kamang dari. Agay. Pero mas maadyo hino nang ingana way hatag-hatag ba kay mabutaran din nimo maadyo tong imong gustong butaran ni prasuban nga kumukula mo kay hatagan bisag paminaw nimo nga di pud maadyo may palingkoron da bayran ra imong boto bayran na kag 50 pesos nja. Pila ka tuig na kada na mag-antos madyong ikaw ra tibuok mga tao sa mga pobre mo sa mutog antos mo nang bahala guway ihatag basta pilianin jud kanang maadyo nga modumaog maadyo mo serbisyo sa atong lungsod sa atong tibuok Pilipinas. Alito damig prutas si precious da panakot og buwad kay naman pud ka buwad. May kapalit og utanon kay yan sa bagpalingke ron nga ara man kamingaw jag mga tinda kay mga daan man pati mga isda nga lodya. Sabagay hapon naman lagi pod man ang usahay si ganahan na sa mga to sa jo kay sa jo presko pa bat nga utanon la. Ug man naman pod sila mo palit og utanon masig na ito. Ganun palit mig itlog kay wa na itlog. Si presyo sa mo man ang pagkanang itlog kada adlaw. Puli-puli. Di gani scramble, di umalit na magpalit nga na dya kamatis o di gani binungag. Kinanglan na dyan na sila itlog kada adlaw. Di na mahimog may itlog. Gana dito na na guys nga ilain ako ng paghang vlog kanang nay gustong i-vlog ko nog dis ako ng Miss Undoy nagkita. Thrilling ka adyo kay nini nga na. Gana adyo ko nga na mo request ba karon ako ika-content og unsay hang i-content. Bitaw. Diyan na guys, ang mo share ako ninyo naman to si Ate Mercy Balots in Korea na asa ko nung may nagkita si Undoy, share ko no sa experience. Daghan naman po ko na share nga experience na pasiguro ko yung mga experience nga murag wa pa na ma-share. Katong about sa Saudi murag wa putol kaadyo na share ug unsay hang kaagi dito sa pagsugod sa sinugdanan hantod sa nakauli ko murag wa pa puto siguro na vlog ba unsay hang nahitabo sa Saudi. Mag-review pa ko sang vlog basig balik-balik nandiya pod ba.
Si undoy ko no, dis ako no minag sa to, dis ami nagkitas undoy or dis aba mi nagkaila. Hara nang i-share Ayun na ninyo kayo, guys. bita tayo. Bita tayo. Salamat ka sa nag-request og nga na kay aron ako'y ka-content ba na ko'y kuagan sa napihang topic. Lupa. Dili jud ka mag daham nga napay mangamang nimo kay si undoy gani di nagali na mangamang na ha. Bawo basig na nay laing gikamang. Di na ako mga kamang guys kay maunhan man ko. Maunan ko sa precious ug kamang. Mugara dyan sa mga kagawas, malipay sa mga kitag dirihang taos gawas, ano mga sakdanan. Nagbrum-brum ng motor. Ya, mo nang man may kay si tatay, si Tara may mamalit, anha ba Miss Tracy ko. Maglingi-lingi siya kay sundo ni Jaghas tatay. Gani ato pud ni dali, kay na may dali dire dito sa palengke dapit. Kanini ingon na hangana kuno balik jang dagas sa dali. Ja, kwan kuno. Kanang pure kuno nga dagas. Nara ni ingon na ba? Gani yung pug suwad sa laman natag palit kay arong natay ipahid sa lagas ng precious. Flying kiss? Suwad sa natag palit og tinuod ba may laman na nimong tinuod nga dagas kay kuan man. Kanang tinuod nga dagas kay di man na mugahi og isod ni mas rape bisan pag-abot ang pila ka buwan. Basta tinuod nga dagas di jud kuno na siya mugahi. Pero og lokal gani mubantok na siya. Mana masuwayan tamig palit na dito na Miss Dali daghan man gud pitawon sa piat nang ilang dali diha gamay ra geriya ba puro tinda gamay ra giana daghay tao di ko ganahan nga nas precious da daghan tao na nakita kog dugos di po na mo maabot kay murug pa sila ka human og display ba ipangalihan mag mga karton anja wa man po koy matawag nga stop nakuro ba kay busy lagi kay tuwa sa cashier motong balik na laman may sunod adlaw kay suwada na mo og cool ba to kay ag 350 grams ba to tay? 350 grams ba? 150. 350 grams 350 grams Ako kay diha tay. 350 ml ba to grams? Kalimut ko na grams kay mura magarapon 139 na lang gamo to ang plano suwada na mo og tinuod ba isod sa rep og di mo gahi so tinuod siya na kay gipangalihan og mga karton na may dahang mga stock nga wa pa nila gipang-arrange ba ja wa pud may tawag daw ko ganay nagdugay kay ni mga tao daghan anja nas precious ug ganahan og kanang maghuot bitaw dani mga nas nay bata mo to nga niya nga nalamang ko sunod naman tanan nang balikan di pa na mahurot sa dali nga grocery kung maong nauli na lamang pud mi kay ning hapit pa pud mi palit og itlog lagi pag uli namo kay nahot da namin itlog dugay ra man lagi pud mi wakalakaw diyan pinalit ni tatay des naging adlaw nahurot naman pud ano to uli na may arang lipajan tos bata kay nakagawas taon-taon lipajan to ni Janda arang liwaros sa karsada guys kay kada bitaw mga sakdanan nga naitugtog bitaw sa ilang mga kandidato ngot kung precious kay na malagi naitugtog inagagi sa sakdanan kay magsasadya man pud siya iniingon pud nga mag iniingon pud mo pud sa kanta pud siya mo pud kasabot sa atong tugtog alam mo tong ipawah itong niingan nag asa ko na Miss Ondoy nagkaila ba to or nagkita may atong dogan karon danaday ko'y maritis ninyo guys gamay nga nako'y nahibawan nga usa na pud kakuan nga murag day sa job ba anja wa nagpabadlong anja angay pa ba na i-vlog og hibaw kag imo nang sa job madyo pa imong patjo nag-issue arong mawa hindi kinahanglan pagajud padakuon nag-issue nga kay mo sa job nimo kitang tanan masadyot ta pero kinahanglan mo dawat pud tag sadyot ug unsa may ibadlong nato kana kay gibadlong ta so sadyot ta ug wa ta kay baw nga sadyot di ay mudawat ta nga masadyot ta da kahimon pagajanda kang issue ja kay baw na kang sadyot ka imo pa jang ipadako og issue da kung mo ko mahimo dana kay di naman pud ko na makabadlong kay di man punahang tuwad. Ang problema laman nag-unsay may tabo sa kawahian unsay outcome kay lisod ra baning magpaturato ira tag istorya di nato ibutang sa tanghon nagsakto ba tag di naara ba jay mahitabo nga di pud nimo
dahamon ug unsay mahitabo, ug unsay outcome nga mahitabo nga umaabot manay giingan nga kinahanglan ug unsay atong himuon kinahanglan nga sa diri sila sa alim patakan ug sakto ba jud ug di labi nag imong social media or public kay lisod na kita naman sa tayo mga batasan jud pero dapat ang tapod mo dawat ang tapod tag sadyo saon taman ay may nanak precious guys mga ngayon si Jag palidya nga ni itlog paborito na ni Ja jadi gani itlog ganay patatas nga na hindi umilit na ba itlog ganay carrots kaya kinahanglan naman dyan gagma dyan paghiwa kaya rong mahumok kay kuan pa ba dyan na silag tinai dabong pa dyan gabi idi ay nasa oras sa tayo alas 10 na to tayo no? Sis, isun siya na. Alas 10 pa Sis kapin. mga alas 10 pa na may nanampit na mo dari matong wala na siguro yung mga mang namo ba precious kaya ingon mag kuya upaw mo't manguning uban na ni kay kanibitang mga bago na nga uwahin namo ni mga bata wala sila kay ba o kinsay upaw kaingan siguro na sila og si undoy kay kanang upaw kasagaran laki ba dya ako ma'am na upaw dya kuya upaw dya ito tayo po dugay po ning lihok dya yung ko nga nay tao ito makarat tapos precious ali pala ko kay nay nangamang nama dya kay mas madon na laman yung tampod nakadawat ni og baka kilong bugas pero murag di tugikan sa kandidato kay pumangan man pa usahay na mga foundation bitawon da siyempre dire laging lugar kay squatters area man Nakaw na. na may banda ni nga murag na sila foundation sa simbahan ma da nay manghatag og mga maajuhon ay mga bugas Umutur ko dyan. di pa kay kanila iba nagkisa man tutong pre na sa post ko ga wala di mga mang kay pag ganit is muntin lupa wa di mga mang kay pati galis sa tayo wa nagalin na mga mang di nagalin mamang namat ko sa mga comment ko to kay dami no iniingan ako ni mo kamang di ko kamangan hindi na pa iniingan basi kulog nanay laing gikapang na juga problema na kay ija na ng problema di na naahing problema dia guys mo ni gabi may pud ka adyo ba kay budyo pud ni tanan ni ka kilo mga pa niya mga madugang pud sa among bugas di ba na nga guwapo si nga bugas humot si nga bugas nga puti pud batanlas ano makalipay puro nga nasa nakapak kaniha nangutana ko og asa gikan sa kanang murag leader na mo dani sa among street sa among block da minsan nga biyaya ko no da she didn't mention kandidato murag di si gikas kandidato murag natag siguro nag mga foundation ba kay kandidato pa na butangan ng ganangan palipay pod mga yon daham ganay mo abot nga na nagilabog na tayo busog na natin ganun kalabi o nang kitang mga pobrera ta gamay ka dyan ko andak na kadyon nato ng kalipay kay muhatag na to gingana ngawa man Ay, yan. Ayun na. dapat po mga silingan asahay makurat na naman mas undoy kay na may manawag may mga hatag og suwa dahil na agi gitagaan nig sinanuban nga kubasa nga arang kalami pagkasunod dapat to'y primero ang sa tutay nangka sinanubang nangka ano og madyo pa sa atong silingan ano ka maayo po ta sa atong silingan napoy mo balik na to na maadyo Kalo na. di mong gupod manistilo mga hatag kan tayo tag bahala ginagmay ro gato pag pag i-vlog kay murag wow man sa para kadto i-vlog pag kinuo ko wow ta di ba day pod pwedeng muhimo kag maadyo nga di na nimo i-social media murag pwede raman siguro pod anang kamo ana ko isura ninyo kung saan ninyo mga nakitaan sa social media na may nakitaan nga maadyo kaadyo social media binalihin mo na guys kay binagawan feeling victim maupay na sa job maupay ipa dako pagajag issue di na laman hinuon itago kay aron mawa arg issue ngay nga nalabi nagsadyot nigay nga na social media di jud ka kaingan nga mao na ijang batasan sa tinuod nga pagkatao
kay naji tinaguan tanan. Di mo makaingan nga sa social media tanan tinuod kay tanawa lang man ang anas mga emoji guys, ag kutsi gamay pa at pero ag kanang naay itik dako. Ag picture sa kutsi gamay, ag dako sa itik, ag picture sa itik dako. So tinuod na. Munang gaya na kita naman yun puti mga batasan sa tanan kay di man ta perfecto. Bisan man gani mga ang sa panang mga nag-alagat sa simbahan diha di man gali perfect kay waji perfect na tang tanan pero mahimo atang batasan nga kahibawtan sa job pwede ra man nato tugngan. Sa job ta pwede ta mga job pasensya. Di kay sa job na ta kita pahinoy piling biktima. Murag wala may paminawon ba maka anpod maka-ulbo puskas pa. Kalami ra ba po na paminawon nung nasa job ka guys andan mo tambag nimo nga ingnan ka nga sa job ka nga na ay salamat kay nening ko ana kasi kuan deron usa ra to repeat sa tay. Mayo 9. Happy pista deron sa tanang nagpesta sa Bohol sa Dapit Aros Bohol ang nagpista og Mayo 9. Anja happy birthday pud sa tanang mga nag-birthday ron pizza ha ug happy anniversary pud sa tanang nag-anniversary ron na binasal mga wedding anniversary. Happy anniversary di ay ni Ate Ma'am Mayet Mercado ug ni Kuya Fidel diha sa New Zealand. Ate Ma'am ug Kuya happy anniversary di ay ninyo diha anja na hinatpan ta nga ipadadyo ng inyong gugma nga way paglubad taman sa inyong pagkaputi sa inyong buhok. Bitaw namin dapat nga na po ko ba makadingag na po ko may mo great na happy wedding anniversary, happy 40th wedding anniversary nga na ba abot mo ba kami nga na. Bitaw guys ag sila na nayog si tatay karong pizza 15 40 years na sila, 40th wedding anniversary na sila karong pizza 15 sa Mayo kay mo 40 naman ko nagka September pohon gikasal to sila kay wa pa man ko gianak manang mo 40 years na pud sila wedding anniversary nila mamalagi to pista man dito sa una Mayo mama ni sa una nga og may pista na kasal mana sila sa rayron pana pista na sa Senior San Isidro Labrador ikasal sila sa una pista sa amo ang puti sa una sitio raman na pero magpista na si Mayo diha naman nagyotro nila sa eskwela na kog high school nagyotro nila nga Agosto na may himong pista kana mga luag-luagan og kinabuhi sa amo ug Mayo kuno mga panas kuno gilang karne kay unsa pag di mga panas pilion ra pud nila gilang ipakanon di man nila ipakaon tanan dadaghan ba si pista Mayo so mapanos kay di sila magpakaon og dapat pista man gani way pili-pili ug naman jud kay handa ug kinsay naa muanha lakaon sila kay magpili ra man pud pakanon kinsa ra to ilang close ano mapanos jud sudan ning insi sila nga mag-ugos na kuno pista pagka mo na pista og ugos mo ora ba jud day gihapon di pud sila magpakaon tanan pili-pili ra pud ilang pakanon matong sa una sa buhi pagahang lula magpista jud to si Mayo magbuhi jud to si baboy kay may isang naandan ag-ugos na mo sa una kay murag man to'y triumpo karon kay gibali man hinuon nagmayo gihimo naman lang triumpo ugos na may gihimong pista sa mga triumpo itong pagbunyag ni Precious Day guys last year das ugos mo to pista to sa amo
August 27 ug 28. Pero sa una triyumpo ra jud ng August. Ang Mayo jud may pista kay Senior San Isidro Labrador man lagi dya. Karon nila ng Giotro, himo na nilang August. Kay may gusto sa mga kwartahan sa amo Pero og ako pod og nga na og luagan manggaling ta og sobra-sobra katong grasya, pwede ra gud gihapon magpistag Mayo, pwede ra pud magpistag August. Basta na ikapista laman jud. Pista ka adlaw. Saan gwa gud jay kapista bisan pag Mayo ug August ug wa jud wa gud gihapon pista. Mamista na laman tas lain. Wa laing bahay. Ako sa una makapil jud kog pista sa napa ko dito sang lula. Sa lula na sa ibabaw ba sa father side kay si lula magbuhi-buhi jud to sa baboy kay pista jud to sa una kay daghan sa mga pagumangken nga mga na ni Dia. Ato magkuan dito sa lula mag-andam si Dia unay kapista. Pero sa nawa na sa lula murag sige na pong lakaw. Sa sige na kog lakaw. Wa na ko ka kuan og may pista sa amot. Katong pag-Ugos lagi itong nakamingan nga dito mi. Si nanay kay apura man lagi kabunjagan na kung specious kay mga man lagi gibiyahe na naman. Jawa pa'y bunjag. Matong kuan na lamang po. Daghan man pinagmahal ni Precious. Matong wara dito na mas plano nga kabunjagan. Pero nabunjagan na siya kaya mo pa man lagi itang katiguman. Kalois Ginoo. Di dyan hinuon planuhon. Madadyon. Kalois Ginoo kay daghan may nagmahal. Ay mga sponsors. Daghan po yung nakakaon sa katong bunjag ni Precious kay ma'am lagi po itong pista po. So, mga to guys. Unsa na ang ipawah itong request ni Ate Mercy Balot in Korea o asa ko nung minagkaila o nagkita ni Undoy ino to atong highlights karon sa atong vlog. Bitaw. Ikulbaan ako guys ay hapit nag-eleksyon. Nga bisagwa ko ron sa Bohol, aghang na na dito sa Bohol kay labi na sa among lungsod sa Alicia. Grabe ag duot ron ag mayor upat ka buok ag nang lansar ja kana silang upat pareho man pang mga maadyo silang mga tao nga maglisod og pili ag tagalungsod pero ako di pabuton mas maadyo tong ihumanon unta ag daghang nahimo nga kuan mayor lami man jud na Dres Muntinlupa gali karon way kontra ag mayor last termer nas mayor tayo no last termer si Mayor Roque Biason mas day kontra diri ron ingana ang taga Tanglungsod arong hapsay ba kay maadjog dagan maadjog nahimo dapat ug kasi makalingkod kay aron kay ba pud siya jang termino gid siya nahimo way kontra ron ag mayor Dres Muntinlupa ag vice mayor may tulo ka buok ag kontra ron. So, Alicia, upat ka mayor, upat pud ka vice. O, upat ba ka vice? Murag na i-vice, independent. Murag 5 di ay ka vice. Ron, ang dagan dito. Walang kulbaan ko. Kay, siyempre, amo nagunang lungsod ng Alicia. Karon pa siguro na mahitabo mga naghanay ng lansar og mayor. Tay no? Murag karon pa dyan na nahitabo. Kulbaan ko. Lamin ta og hapsay og linaw unta ag eleksyon kay mag-uo ko kay naraba itong mga pamilya di man para Dres Muntinlupa nga wa may kamang-kamang wa may kuan-kuan o may ngana di man uso dari og palit-palit og boto kay kanilaging dool man lagis kumilik dool mas kasuhanan siyempre di uso dari hatag-hatag mo nang sa ato na ko'y nabasahan sa Facebook murag asa tong lungsod murag Valencia nga o Valencia og Tagbilaran nga may mga nanghatag ginistipliran nang gireklamo man sa kumilik kay baying man lagi kuno na makasuhan loy lamang padag mga kandidato ma-disqualified mas lami man dito para dyan na mas lami dito may palit ba kay mga tao mo pili dyan sila nga fair ba kay way kwartahay karon kay
luoy mo nang karon naton tang hapsay labi na kami kay dami daris lajo ni sa pamilya ang say may tabo labi na sa mga hugon karon sa kuan sa social media nga lahi lagi kay tungod sa administrasyon nga maning hari karon nga kay bawa naman jud ang say mga issues ko da okay ran tag akura way batay nga na kay pwede na masa mo saksak dalahi na jud ning nanatay bata gara man na nakalaag ka na nakalaag ka gara-gara ka ha year 2016 November kay maman tong nakauli ko Manila o nakauli ko sa Saudi July 2016 anja matong so dito sa ko sa Bohol anja tabok-tabok anja so mga to guys mga to everyday hitabo tabang kong anting fugas da magdapog kog tindangan nilutong nanay na uli enjoy asay po dato ko lanti mo uli atok matug pagka December 2016 sila floor sila tire ngadto sila magdaong nato ila anti matong Pasko man siguro to Pasko lagi to ay si auntie po dato padungpod mulig Bohol tung tangara 2016 mga nga ning atos las purami sila tay man to murag sila manding katong mama ni Aisa ja si Aisa ning ato sila magdaong ja best friend man lagi na sila sa Armando sila Plorami mo tong ning ato pud sila Armando kay magkita pud sila sa floor mo to nagkita sila atong time diha pud mi ja mapatoy pagkaila po na mo sa Armando nga nagkaila jud mi nga personal kay wa man gina sa kaila na kay wahi man gina sila nakadyo sila man explore na may kuan kabats sila may best friend dito nakaila na gud po ko ni jadaan pero bawo si Jamorag wa pa si kaila na kay magwang man lagi ko matong dito na may nakaila-ila na mato ila-ila ra nga nang na dahil sa trabaho baka sa trabaho atong tangara anja mo tong nagalipot toy time nga gihatag ko ni sa katarungan kay gikan ko ila ante nagkuha man sila sa uno nagbiyahe tricycle
murag isang sideline ba ug si duty murag mabiyahe pod. Hindi ada po time nga nakasuroy mi sa Sunken Garden atos danas sud sa Bilibid. Mana to ja sugarad to chat ginagmay yan mo tong pagka 2017 na murag February ka to ni uli tayo og January. Ha? February ba kaning uli ka to namatay mong lula January. Mari. Pagka 2017 days January ni uli si Zagbuhol kay namatay ijang lula side ang tatay. Na matong pagkauli ani ja dito sa dugay sa Bohol nga murag wa mi kontak, wa na mi nagka-chatan ay wala mi nagkakumustahay kay naguba ko ng isang cellphone ja murag dugay to sa ko kay bagong sa isang buwan na limbalik or isang tuiga. Ja ako din hira ko sa Muntinlupa dito ko tabang-tabang kong ante. Nja luto-luto pag tindang nanay. Nja man to fast forward 2018 diri ramang ko. Nja hantod nga 2018 ning uli nas nanay kay human na gijang kontrata kay moro to isang kontrata asa sa taman bantay uli na si Jaja bato pag uli na nanay dito kung nanay gibili nila anti-insi dito sa Magdaong atong panahon na nga kamulupod silang tinda ako may uban-uban ni ante mga adlawon may nga tugalabang mamalingke dito na may sa kantin dito sa anong gipuy-an sa una dito sa housing. So mo to fast forward 2017 wala may kontakay wala siguro pwede angin magkontak-kontak kay na naman lagi ug manang mga nakailara mo dya kung ano pa kontak sumurong mawa arapos ko anan 2017 ja 2018 mo to dito lagi kong ante dito na ko sa ila nagpudyo kaya mo lagi itong nag-asikaso ko sa hang kaso kaya madunang dira ko nga agang hearing daira ja 2018 matong nakoy nakaila nga kuan kanang tig utang si jag 5-6 sila ante ja driver po si jag tricycle kaila sila sa bana ni Auntie Anhing kaila may 28 nga mo to kaduga dyan nagmasid-sid ka murag okay ramang po dyan itong nagkakami kanto siya guys kanang naay somewhere in Negros taga Negros sila nandya antod nga kami dyan mo to kaduga dyan nga wa man dyan may nagkasinabot kay lahi man dyan yung kanunay nga murag ikaw ra kanunay mo yung magpaubos ikaw ra kanunay mo sabot ikaw ra mo mag-adjust murag di dyan mag-work ang relasyon mas tayo nga dyan mo itong fast forward mo na to siguro niabot mo 2 katuig mga 2018 taman po to 2020 dyan mo itong ning uli mo kong buhol pa pandemic dyan mo na itong tangara nga pagka pandemic ni samot og kawer sa gamong kuan kay mo lagi itong naglisod na so ning uli ko buhol antod nga wa na kanang ikaw ra jud mismo may ning kuan sa imong sitwasyon ba nga murag pait ning kanunay ra ka ikaw magpaubos nanja di ka tagaag kuan ba murag di ka tagaag kaluag sa daghan so mao to 2020 pandemic daan tong nakauli ko sa buhol ganing balik ko dari kay mamalig itong nanamimimo nga madimulis pagka 2021 naman na to pagbalik na halari pagka 2021 nag-asikaso na ko sa among papel para sa slot anja wahigali ko dito naguba naman dito yung mga previous na video diha gusto mo makasubaybay kinauhian ko dito ning balhin kay mamalig itong gusto ko nga mobalhin na rin nga nanay si Arkay medyo malito kay diha pa mo PCR magamit 2021 mo na to ipa nagkita na mo sa undoy nga ag sinanay ijang ikontak ag igagaw ni undoy katabi ta nagpanday dari si Keberto nga mako ni papanda dyan sa pajag kay wa man lagi pukoy kaila nga mamanday dari daghan hinumpot yung mga panday nga among mga silingan sa una dito sa paminabalhin pero siyempre naman pud sila maghimong pud sila glang mga bahay magtrabaho pud sila glang bahay mo to nga gusto ko manguhag panday kasi nanay mo piniingan niya si Keberto kuno kay na diri man putos si Keberto lagi nagbiyahe tricycle sa kana pandemic man na nagsira pa jud Bilibid mo tuwa nakabiyahe anda mo to
punta kanina na nga nga patabangan lay kuno kog panday sa pajagra malagi dati ano. So mao to gina ko na nga kontakon ko na siya dito kay na kontak na kuno ni naingan kuno nga ipakontak na na mao to ang i-kontak. Nya pwede ba si Zay mo sa pajag gani okay man siya. Mao tong pagkaugman sa amin nga moari na sila sa dito pang pusdaan nga gipuy-an. Nga wa ko nadahom guys katong si Peberto di ay nga may untay mo panday na rin sa bahay. Wa ko nagdaham nga kaaban din ni Just Undoy kay gagaw man lagi sila. Nga pag abot pa nag-tricycle sila. Andiyan mo to nga. Kati nga po kay wa ko nagdaham og na day si Undoy danas mong tinlupa. Wa ko kay bagasa sa dapit sa trabaho kay wa naman lagi to yung takay. Arang daghana na po na si Jag. Oto na tiop dining baja guys sa tabang pod nila Kuya Berto ug ni Undoy sila nagtrabaho unja sa mga gikan sa lansang sa materialis gikan sa pagkaon namo mga good Samaritan ug mga homo o kasing-kasing nga follower na dinhi sa vlog ang tabang na unja naajay nagbahal na nga sugod pag vlog na sugod nga naguba ko dito sa hangbay. Ni support jud si Jana hangtod karon. Ni support gihapon nga nana si Precious daghan kadto salamat nimo kahibaw na kinsa ka nga. Dugay na jud sa kadto wa jay paglubad mo nang di ko makaingon og malas ko na may mga pamilya na nga kaliwat na nga kadugo na nga wa katagda na pay mga mga istorya pero swerte gyapon ko kay nagihapoy laing tao bisag diigon sana nga nagmahal namo labi na karon nga nana si Precious. Nahuman dining baja na tiop dining baja guys tungod nila sa mga ilang mga kamot nga gihatag sa Ginoo namo nga matiop ng baja. Ikan sa budget sa lansang taman sa nahuman ni nga naingani. Namo ko mga vlog diha guys sa itong mga sponsor pero sa tinuray laman jud imagine ni mga tawo nga tinuray magmahal kay di man sila magpa-mention o gi-mention ra to sa salamat sa sponsor sa ingani sa nagpada kay sa tong sponsor sa mga top sa mga kahoy sa pagbuho sa CR pati sa mga halublak na tanang materialis tanan-tanan mapasalamatan jud ko og malipayon grateful ko kaadyo kay naa sila gihatag sa Ginoo sa panahon nga grabe na ang luodya nga wa ko nakadungog og mga maot nga istorya namo ko nagdungog ang mga maot nga istorya gikan ra pud sa mga kadugo nga ngano ko kinalan pa ko magtukod-tukod og bahay nga wa mo kuno ko ikatukod na bago na lang ta kuno ko kada pa diningan nga maghapin kuno kog karton ato sa karsada ug di kuno ko manarbaho nga bisan pa man sa daghan kadto mga nadungog na mga negative wa hara jud gipajong anong murag uwan ba nga gipajong ra to na ilang mga istorya nga ingato total namo jud mga tang naghatod namo atod karon nga natiap agbaay mo tong si trabaho sila sa tayo si Roberto jahin hinay ra man lagi puto kay putod man lagi pod ag budget pero kalos Ginoo natiap ra jud siya jahan tod nga pa jud ka just to ingog nahuman at
Mao to nga nagkita mi sa Ondoy kaya angin na tong ma-demolish ko nga idyaan tang igagaw si Kuya Berto mo ay magtrabaho sa diagraman unta pero kalois Ginoo ra naghanag ka jay gihimong instrumento Ginoo nga matarang-tarang pwede jud mahimong di ra jud ingag pajag kay pajag ra kay ngana ang porma danay bangbang di man matawag garar ra jud pajaga kay na may kwarto nanay si Asha sud na napay lababo gamay. So katong time anta, mo malay ito nagplano ko nga matiop ra si Jam apply ko Singapore, sugod ang tako ko renew sa lagi. Passport. Mo malay ito uli ko kay dahil follower nga nagmahal nga gusto mamantay giingan nga gitaas-an lang man dyan naghang pasensya kay God has a purpose man kuno di man kuno nimo ug ikaw gusto nimong dalian nanay plano ang Ginoo madelay jud gihapon na kay sukdon kuno imong patience ang naghanay dito yung mga panghitabo guys sa nagasikaso ko sang kaso kay naman lagi ko'y hearing man hindi ko pwede makapundog buhol kay medyo na nag-ingag na hearing dali ra ko makaatin buhol na jud ba dyan mamiliti pa mo tong tatrabaho na kog bikiri naghanap ko na silang trabaho balin-balhin na kaya mo itong pagkakuan pa mo itong pagkadimulis lagi na mo dari mo itong natiop na mawa na lang naman po kung maka-abroad kay na may mga panghitabo nga wa ni mo gi-expect ba hindi maingato di ay hindi ka makaingan nga imong giplano hinoon imong giampo nga tagaan kag tawo nga kuan para nimo sa hapong pangidaran guys wala po ko naganahana nga makaanak pa ko kay wala ko maganahana nga napay tawo nga pusunada nga responsable nga mahimong amahan kanta sa among anak siguro napay mga plano ang Ginoo wa ko nagdahom nga maingani day ko karon may mong inahan giampo pero wa na gi-expect og kanus mas kay mo abol doon nahimo na nung home inanay mo to pagkakita na mga na-demolish kay gidas sa diyang gagaw nga magbatok nga magkuan lagi ta magpanday dari sa pajak sunod na pod ang sa pati bang mga experiences akatuding nangutan na ang sa tong kasuhan na sa labor case katong pagka-distress OFW na nga katubanggi breach of contract hanggang amo dito sa Saudi wasa mo sunod sa kontrata Diyan nanguyab guys upaw na guys problema di ay nahadad to guys kay kuan ko sang agency nga patam ko nga gusto ko mabalhin og laing employer kay malagi tong detor ko sa ilam hagdanan gipatog wa koy kwarto ganing reklamo ko sang agency nga pwede ba ko mobalhin og laing amon tawagan ang agency sa Saudi nga tagaan ko kwarto o gitagaan ko kwarto gipasak ako sa third floor na dito'y kwarto itong kauban hag mga kalapate ang problema po guys itagaan ko lang kwarto pero wa pay lock ang kwarto wag yapon ko'y privacy kay anytime nga agang amo gusto mo saka gusto mamuka bisan sa oras masud ra ko kay wa may lock ang kwarto lamang gigaba gibaon mag lock pwede naman sa maaburihan anytime nga nagaling to'y panahon nga harang gialig hang katri nga daanan kaya di magyapon pwede kalabugon man wala man ko naswerte sa hang amo dito sa Saudi mo tong nakauli ko nga pamahaman ng kontrata sa tabang po nga nakalingkod na si President Tatay Digong kayo timing pa to nga di si Tatay Digong bawal man kahagmak uli baka ko nga wa may laing nagmahal sa mga OFW si Tatay Digong raman
Si Zara man to'y nakapauli sa arang daghana ka mga distress OFW. So mo sa to'y itong topic ron guys. So mo itong pinaka-highlights of this amisi. Yung do'y nagkita. The rest, mano to kita na mo dito sa vlog. Kaaba na to sila sa vlog na katong pagtrabaho kay mamalag ito. Sponsored, tanang gasto. I-vlog rato na ha, pero wala sila magpa-mention o kinsa sila katong nihatag og paraingani. Yung paraingana, daghan. Maong, kaba ko nga manana pa mo sa video karon bisag di na mo comment. Daghan katong salamat ninyo. Natarong among gipoy mo yan, bisag gamay ra ni guys, malipay na ko kaadyo kay at least kaugalingan na ni namo. Ang saya mong buhaton dani, wa ta mo badlang nimo kay naman mo naglain